Gong mi diri guys, sa ulan guys. Grabe ulan kasi kayo, tao. Tuturugan sa ulan ba? Ipeng hangin pa kid. Ulan. Ako yung mga pamilya guys, mga bata oh. Naligo sa ulan, araw. Naligo sa ulan. Sa ulan guys. Nawa eh. Ipeng hangin oh. Ipeng hangin. Hawak ko ang bed, hawak ko ang gabi. Grabe sa ulan ko. Grabe sa ulan oy. Bawal ulan. Wag na. Good. Good for today. Wala kayo ulan nun, hindi ka naman bertika. Wala kayo ulan nun. Ang buong tani ba? Ikaw yung undang ulanan mo, ikaw yun. Yung pagnawa pag yun. Pagnaw. Wala pinuot ang ulan ka, pinulit. Dili, kanya sing basta. Hey guys, thank you for watching guys.